Yatis, wala na may kwarta bay. Lami kido lang bisunit ba? Ay sa ato sa kuya be. Yatis, gaya ba mo sa katiraan eh? Ya. Oh, ano man tayo? Sa problema? Kita yung silyo ya be. Pandulan ako bisunit. Sige, sunod to na. Huwag pa kita kay scatter. Dari mo po ko sinsilyo dire. Ay nang kuya, dulag Roblox ya ba? Roblox ang Japon nakadako ni mo. Dula kay mga Roblox. Balingaw mo ko ito mga dulay ya. Yan sa man ako mo kay kwarta dire. Oh, pangitay diskarte ya. Kabulo mo kung ahod ka mangitag diskarte. Sige, pangitaan tag sinsilyo. Tiwasan na yung scatter. Iskatira na ha. Kay mangita sa kwarta ni mo. Ay, koy, may hapon, koy. Kuya, kasi tayo. Aw, koy, kanang perma sa motor dabi. Kabuang, imo na nung hiramon nga namasayro manggugta. Aw, tagaan ako takaw niya makakita og diskarte. Unsa man pwede diskarte daw nimo be? Basta ako lagi bahala si mo. Tiba-tiba lagi ka. Bantay ka. Okay. Dro. Ora ning itulak kay ito na ko sa unahan magkuan. Ang pingin mo motor ha. Di na juga mo sayo din nga pasundo siya. Dugay kayo. Jo, may hapon Jo. Ay, bang hapon po. Doon siya to ya. Jo kanang pwede ko manghayo si mo Jo. Oy, unsa man iya? Basaya lang kwarta. Aw, dili man kwarta Jo kanang hangyo ko Jo na manghiram ko si mong motor. Na, magsundo pa ba ako niya nga na mahiram ka sa motor? Aw, kanang manghiram ko si mong motor Jo baka need manguna ko ning motor ba sa diskarte nako. Sus, na po ang diskarte mo klaro. Unsa man pud na? Aw. Ako ana na Jo basta ay kabalaka tagaan lagi tagagbahin. Pantay ka, siguraduhan lang dyan na ha. Lagi Jo sigurado lagi na. May pero ko ha. Ang pingin na ha. Na susi dire. Oh, Nadia, dito na. Salamat kay Jo. Ibalik na po niya hapon Jo ha. Sige. Salamat Jo. Ano ni nga? Ayo. Kay minus Paploy. Paps. Kuya, may nga po na si Tuyo. Ay Paps kinang iwan ang motor. Kuya, kuha yung motor. Bago na kong palit. Kano day? Kanang Paps, pwede ko manghiraman na Paps. Ay, nayabag na. Kabag-ubaguan ni Murang hiramon. Ah, mura matag di amigo Paps na gamiton raman ako kadali. Kadali si mong mata. Asam di ka mo anto di ay. Sus na raw kaya tuon god, tagaan man ta kapaghuman. Antay ka ng hatag-hatag ni mo ha. Pula gi Paps, sure po lagi na matag di ko si Mua. Antay ka ha. Paano mo to Tuyo? Salamat kay ni Paps ha. Oh. Duty boy. Lagi, raman sa pagdali ni Paps ha. Dali ha. Oh. Pag-ub, ginakong gitrapuhan no? Sayo pa kay sa bunta guys no, pero tulo na ka motor to nakawat. Dili araglis pangwarta sa diskarte gadoy, tulo ka motor. Baligyan ako ng 50. Na ko 150k. Sus pagkadali sa kwarta. Oh, motor mo da, motor baligya. Yatis, asa naman ito nang hilam sa kong motor eh. Alas 5 naman, wala pa man kauli. Yatis ni si William kung saan ang orasa o pagkabalik. Kung asawa, mabot na ito na. Tuon ako ito eh. Ano naman ba? Huwag kang gihapong gibalik akong motor. Ang tuon siguro na ako ito be. Punon sa man mo. Sino sa kita ka William? Si William? Wa pa magay kabalik gani nangulam to sa kong motor na. Ako apod, giliban ang motor imbes na magsundo ko sa akong asawa. Na kung man, pagitawan na na to to, makuha na itong mga motor na to. Ako sa tayo, mag-start sa seguridad, napuyag baktas eh. Ate. Ayo. Lah, tanawar ko ninyo. Yati, naman ako motor dia. Yati, unsa na nakabutang dia? Por sali. Lah, por. Masa na ko, pobre na ko eh. Pobre tataka man ka nga. Por sali, baligya na. Kuha ng motor. Boss, tayo, napakanti motor dito, tulog ka bok, mga ispas. Oy, Baligya, mo ng motor. Eh, nga lagi mo. Nami dire kay ganihar may pinangita nimo. Mo din diskarte nimo ha. Ibaligya among motor. Ang ako ra mo nang gi-display good. Mao din among diskarte akin eh. Mao po ni among diskarte. Tama na ako na pod. Angkap. Nainan ninyo, manumbog din mo.